kapuso, dili lamang sa laing nasod uso ang skateboarding. Tungod bisan din sa dakbayan sa Davao, daghan sa kabatanunan ang nahilig niini. Butang gimontar sa syudad ang labing unang skateboarding park sa Mindanao aron masuportahan kini nga hilig sa mga kabataan. Ug subay niya na ato makauban si Michael Aportadera, ang officer in charge sa City Sports Development Division. Mayong buntag, sir. Welcome sa At Home with GMA Regional TV. May buntag kaninyong tanan, may buntag mga kapuso. Sir, tuig 2019, giabrihan ang skateboarding park sa Dakbayan sa Davao. Unsay nakita ninyong positibo nga implikasyon niini, sir, sa kabataan sa syudad? Skateboarding is a way for them to have an outlet. No? Mugawas ang ilang kaning stress, no, mental stress. Because they have been so indoors, isolated for quite some time, kinahanglan nila ipagawas na. No? It is also a way for the minors, the children, to not get into criminal acts. So kani at least na sila outlet, no? Kani skateboard park na to would be an avenue for them to focus on the sport, no? Dili lang sa gadgets, no? It is a place for them to be themselves, no? So mo na akong dakong kalipay, at least they get to express themselves through skateboard. Sir, may kapinduha ka tuig human subling gabrihan alang sa publiko ang maong park tungod sa pandemic. Daghan ba sa kabataan karon ang mibalik na sa pag-skateboarding? Daghan yun. Actually, kapag balik o open sa skateboard park, daghan kay nalingaw because gilingaw daw sila. So it took us some time to make sure na safety good ang priority sa syudad sa Davao. Motong wala tayo sa i-implement, no? I-make sure sa Davao City na luwas tanan sa COVID infection. Pag-sold nila, ang observation ako, ang mga bata, mga skateboarders, nanibago. Kasi siyempre, dugay sila wala kalihok. Dugay sila wala kaduwa. Dugay sila wala kagamit sa ilang skateboard. Because number one, dili po sila tugtan sa ilang mga ginikanan. Kay kadaghanan ng mga minors, no? Sila magun, gusto nila, expression magun nila sa ilahang, sa ilahang sarili, ang skateboarding, because it's also an art, no? Knowing the tricks and all of that. So, karon when we reopen, nalipay ko kay nibalik na po sila tanan dito, no? And in fact, we hosted an event na wako nag-expect na mahimo sang national level because na yung mga taga Luzon, na yung mga taga Visayas na to. Even mismo si Marjeline, yan eh. To my surprise, sulod na sa kalit. Nagpunta na ako, ma'am. Anong nakahimulang mga na event rin? Imbita daw sa na curious po siya sa skate park na to, na curious po siya sa ato ang mga athletes, no, sa Davao City. Ang inyong buhatan naghanyag og skateboarding clinic. Unsa mga qualifications ani, Sir Mike, og kinahanglan aron makasalmot sa maong programa? Okay, kanang Davao Skate Park, no, imugna na sa ni Mayor Inday, no, tungod kay para na ay lugar na pwede maka-practice o makadula ang mga skateboarders sa Davao City na diin sila ay luwas sa peligro o kaning kay dili na sila makitaan sa daklit sa tala, matagabi, matag-adlaw, sa kung saan kanto makita na sila. So the skateboard park, Davao City Skateboard Park, is the first of its kind, no, sa syudad sa Davao. Actually, ang kagwapo lang ani, it's because ang iyang design is gigamit ni Mayor ang kaning unused space sa ilawom sa flyover. Ang kagwapo ato because ang theme sa atong skateboard park is giving recognition sa mga tribes sa Davao City. Nagbuhat po mi atong skateboard clinic, nakita nako na kinahanglan po nato mag-develop og kaning mga atleta na tubong Davao na matuduan sila unsang pag-skateboard kay tungod na-inspire po sa katong mga bata na nag-compete no, internationally. And even in fact, si Marjeline Vidal was one of the best inspirations sa mga skateboarders. Kitungod, nag-medalya siya. No? So, biha ko sa skateboard park na to, ina-require po na po ang minors to be with their guardians, no, all the time. So, it took us some time to make sure na safety good ang priority sa syudad sa Davao. At least the guardians will be there na mubantay sa ilaha, sa ilang welfare. Kaya matagabalo kung nag-solve sila klase. So the guardians, katong mga minors,
gitagaan gid ako sa schedule katong mga naa sila time no after, meaning sa hapon lang sa ginabuhian. Katong uban on weekends, yes, we open it the whole day para sa tanan mga gamit, and then we always make sure that we check on IDs sa mga bata, mga tanan nagagamit na sa skateboard park, IDs and security check. So may nga na nabutang. Alright. Sir, unsa may painumdum nato alang adto sa mga buot mo bisita sa skateboarding park? I always enforce and implement the no helmet, no skate policy. Ito nga, the helmet would be a safety precaution sa mga simbakulang, kanang mga head injuries and all of that. Of course, kaning mga safety measures like wearing of pads and helmets is mandatory. Kung makita ninyo ang setup sa skateboard park for beginners, katong na dito na section, then na ay intermediate to kaning professional level, no? So the farther you go inside the skateboard park once you enter, more technical as you move forward. So safety is always the priority. We would also require wearing of mask if you're not playing. But when you are playing, it's a matter of choice if you want to wear the mask or not. But always wear helmet and protective gear. Ug sa katapusan, Sir Mike, mensahe na lang nimo sa atong kapuso viewers. Well, para sa kuha, no, the skateboard park is for free. No? Anyone can use that for as long as musunod lang kita sa mga guidelines na kinahanglan. No? I would like to encourage katong mga skateboard enthusiasts na nagagamit sa mga kilid-kilid sa mga dalan. It would be best para sa kuha, ambag nako na dito lang ta sa skateboard park. Kaya dito, safe tang tanan, dili ka ma-expose sa kaning mga sa peligro. Like for example, simbakulang, may tabo sa inyo sa mga dalan, no? Isod na sa atin sa skateboard park, luwas mo dito, and we have our skateboard staff dito who could guide you kung kinahanglan ninyo magpatudlo gamay. Always be safe in everything that you do, dili lang sa skateboarding. O pag-eskwela yun. No, importante kayo ng edukasyon. No? Balance your skateboarding with school. That would be the best formula. So again, skateboard park is open Monday to Sunday. Katong sa mga nag-eskwela, unahon din ninyo ang pag-eskwela. Skateboard, di ka na mawala. Get your education first. And pag weekends ka na, open niya punta, you get to meet people there, you get to skate with katong ubang mga maayo na, and then open na siya. Ayaw mong kabalaka kaya mo bayad ng skate. Daghang salamat and more power, Sir Mike Aportadera. Daghang salamat mga kapuso. Kini ang At Home with GMA Regional TV.